Sa usa ka hotel dinhi sa dakbayan sa Subo, adunay 15 ka mga imahe ni Senyor Santo Niño ang gipang display. Agi kini sa pagsaulog usab sa kapistahan sa Balaang Bata. Ato kining adtuon. Sa tema nga Batubalani sa Gugma, pagpasundayag sa kapistahan sa Sugbo, nakadisplay karon sa usa ka exhibit ang 15 ka mga nagkalain-laing klase sa imahe ni Senyor Santo Niño. Kabahin kini sa pagsaulog sa hotel alang sa kapistahan sa Balaang Bata. Tumong niini nga mapakita ang tinuod nga diwa sa kapistahan nga dili lang ang mga parties ug kaon ang sentro niini, apan mao ang Senyor Santo Niño. This was brought by the Party of Magellan, and then it stayed here for like more than 40 years until Legazpi came. But when Legazpi came, he burned the city, the Sugbo to the ground. And then pag ari sa iyang search party, they saw the image in one of the houses. Aniad dinhi ang usa ka Santo Niño nga anaa sa urna ug guban pa. Ang mga mibutang sa ilang imahin dinhi, mga deboto usab sila sa Balaang Bata. This is not just about to show off lang na saninaan of nindot, but it's a form of apostolate. No? The part of our devotion, it's an evangelization in a way that in the hopes na maka-inspire pag may basoban. Nowadays, especially sa mga millennials and tourists alike, so they come to Cebu for the Sinulog Festival. Some of them think that it's a big street party. Some of them may think na laag-laag lang, to see the color, to see everything that is festive. However, the core of the Sinulog Festival is really the Santo Niño. Ang maong exhibit bukas sa publiko hangtod Enero 21. Is organizing something called Bulawanong Sinulog. So it's sort of like a golden sinulog happening from January 18 all the way till 20. Uban ni Demi Hernani, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.